Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Caroline. Maghisgot kita karon kabahin sa atong mata. Ang uluhan sa atong hisgutan mao kini. Look into my eye. Eye pasabot mata. Tan-awa ang imong mata sa samin. Unsa ang gamit sa imong mata? Nahuman na ka magtanaw? Very good. Tagaan ti kag pakpak. Ang mata mao ang organo sa pagbati nga nagtabang kanato aron atong makita ang mga butang sa atong palibot. Ang mga parte sa mata nga atong makita mao ang pilok, pupil, sclera, ug iris. Samtang ang mga parte sa mata nga anaa sa sulod mao ang cornea, lens, pupil, iris, retina, ug optic nerve. Mao kato mga bata ang mga parte sa mata. Unsa ang cornea? Unsa ang gamit sa cornea? Kini mao ang cornea. Ang cornea usa ka tin-aw nga bildo nga nagtabon sa atubangan sa mata. Unsa ang iris? Unsa ang gamit sa iris? Mao kini ang iris. Iris mao ang colored nga bahin sa mata. Gikontrol niini ang hustong gidaghanon sa kahayag nga mosulod sa atong mata. Unsa ang pupil? Unsa ang gamit sa pupil? Mao kini ang pupil. Pupil ang usa ka lingin nga lungag nga naa sa tunga sa iris. Sa pupil moagi ang kahayag. Unsa ang lens? Unsa ang gamit sa lens? Mao kini ang lens. Lens ang tawag sa parte nga sunod sa pupil. Kini maoy mag-focus sa imahe nga makita nato pinaagi sa retina nga anaa sa likod sa mata. Unsa ang retina? Unsa ang gamit sa retina? Mao kini ang retina. Retina mao ang mura og screen diin ang imahe na focus. Unsa sa mata ug ang gamit nila? Atong isunod ang agianan sa kahayag sulod sa atong mata. Pananglitan niini kung makakita kitag apple. Makita ninyo sa retrato giunsap pagkakita sa atong mata. Ang agianan sa kahayag inig sulod sa mata mao kini. Mag-una siya sa cornea, mosulod ni pupil, dayon ni lens, dayon ni retina, ug inig kahuman ni optic nerve. Si optic nerve na ang maghatod ngadto ni utok ug si utok ang muila kung unsa ang atong nakita. Akong balikon, ang agianan sa kahayag inig sulod sa atong mata mao ang cornea, sunod pupil, sunod lens, sunod retina, ug sa katapusan optic nerve. Idubdubi kadto mga bata ha. Nahuman na kita sa agianan sa kahayag, adto na kita kung unsaon nato pag-amping ang atong mata. Nganong ampingan nato ang atong mata? Maampingan nato ang atong mga mata pinaagi sa mosunod nga mga buluhaton. Magsul-ob og sunglasses konting init sama sa gipakita sa retrato. Ikaduha, kaon og mga pagkaon nga abunda sa bitamina
A. Sama sa kalabasa, carrots, ug uban pa. Ikatulo, ipahulay ang mata human ug basa og dugay. Kung anhi mo sa eskwelahan, kung magbasa mong dugay sa daghang mga libro, kinahanglang inyong ipahulay ang inyong mata. Ikaupat, likayi ang pagtan-aw og TV nga duol kaayo niini. Dili maayo nga magpaduol kita sa TV kung kita magtan-aw. Ikalima, pagbasa sa mga lugar nga adunay saktong kahayag. Likayi ang pagbasa sa lugar nga ngit-ngit. Ikaunom, pagkonsulta sa doktor kung adunay gibati sa mata. Ophthalmologist ang ngalan sa doktor nga eksperto kabahin sa mata. Ikapito, likayi ang pagbasa sa nagdagan nga sakyanan. Kung ikaw nagsakay sa usa ka sakyanan, likayi ang pagbasa. Ikawalo, likayi ang paglugod sa mata kung kini katol. Kay ang paglugod sa mata kung kini katol, basin og ma-impeksyon ang imong mata. Ikasiyam, gamit og limpyo nga tubig sa paghinlo sa mata. Kung ikaw mapuling, ayaw lugura, gamiti og limpyo nga tubig sa paghinlo sa imong mata. Likayi ang pagpaduol sa mata sa mga gadgets. Kung ikaw adunay smartphone, laptop, TV, ayaw ipaduol ang imong mata sa mga gadgets kay makadaot kini sa mata. Ang atong mata usa ka importanteng organo sa pagbati nga angayan natong ampingan kanunay kay nagtabang kini aron kita makakita. Importanteng ampingan nato ang atong mga mata aron magpabilin ang atong pananaw hangtod nga kita moabot na sa tigulang nga pangidaron. Okay ba mga bata? Aduna ba kamoy mga nalibugan? Kung naglibog kamo, balikan ninyong review ang atong leksyon. Kay wala naman kamoy gikalibugan, mag-activity ta. Unang activity, kinsa ako. Ilha kung unsa nga parte sa mata ang gihulagway. Isulat ang tubag sa papel. Number 1. Mag-focus sa imahe nga makita nato pinaagi sa retina. Isulat ang imong tubag sa papel. Number 2. Ugat nga konektado sa mata nga maoy magdala sa mensahe paingon sa utok. Isulat ang tubag sa papel. Number 3. Usa ka tin-aw nga bildo nga nagtabon sa atubangan sa mata. Isulat ang tubag sa papel. 4. Mura og screen diin ang imahe na focus. 5. Usa ka lingin nga lungag nga naa sa tunga sa iris nga maoy agianan sa kahayag. 6. Colored nga bahing sa mata nga nagkontrol sa gidak-on sa pupil. Okay ba mga bata? Nasulat na nimo ang inyong tubag sa papel. Activity number 2, match me up. Ilha ang saktong ngalan sa mga parte sa mata. Pili ang tubag sulod sa kahon. Isulat kini sa papel. Number 1, unsa ka nang tawag ana nga parte sa mata. Number 2, number 3, ug number 4. Ania ang mga pilianan sulod sa kahon. Sclera, pupil, iris, pilok. Tagaan ta mo higayon sa pagsulat sa inyong tubag sa papel. Very good mga bata, adto na kita sa sunod. Match me up, activity number 2. Ilha ang saktong ngalan sa mga parte sa mata. Pilia ang tubag sulod sa kahon.
Isulat kini sa papel. Sa makaganina, magpili kamo sa inyong tubag sa sulod sa kahon. Unsa ka nang gitudlo sa number 1, number 2, number 3, 4, 5, o 6. Ania ang mga pilianan. Lens, cornea, retina, iris, pupil, optic nerve. Mao kadto ang pilianan. Palihog og sulat sa tubag sa inyong papel. Activity card C, group ni. Igrupo sa saktong grupo ang mga pag-atiman sa atong mata. Adunay duha ka grupo. Maayong pag-atiman sa mata ug dili maayong pag-atiman sa mata. Mao kini ang inyong igrupo. Number 1, magbasa sa ngit-ngit nga lugar. Maayo, dili maayo. Number 2, magtan-aw nga duol kaayo sa TV. Maayo, dili maayo. Number 3, magsulob og sunglasses sa mahayag nga adlaw. Maayo, dili maayo. Number 4, maggamit og goggles kung maligo. Maayo, dili maayo. 5, mukaon og mga pagkaon nga abunda sa vitamina A. Maayo, dili maayo. Number 6, luguron ang mata kung adunay puling. Maayo, dili maayo. Igrupo sa papel ang inyong tubag. Kay nasuta naman kanato ang inyong kahibalo bahin sa mata ug natubagan na nato ang mga activity, anhin na kita sa assessment. Hinumdumi ang imong nakatunan ug kumpletoha ang table sa ubos. Isulat sa sulod ang imong mga tubag. Adunay 3 ka kolom. Una, mga parte sa mata nga imong nakatunan. Ikaduha, mga kapuslanan sa mga parte sa mata nga imong nalista. O ang ikatulo, mga pamaagi sa pag-atiman sa mata. Mahimo kang maglista og 5-5 kada kolom. Sugdi na kini mga bata. O very good kay naka-answer ka mo. Buhata ang musunod nga buluhaton sa balay. Una, susiha kung kinsa ang gagamit ng anchohos or eyeglasses sa inyong balay. Sutaa kung nganong gasuot na sila niini. Ang pagdula atubangan sa computer sa taas nga oras, makaayo ba sa mata? Nganuman, unsay imong buhaton aron dili maapektuhan imong mata. Aduna kitay rubric sa inyong mga tubag. Makakuha ka mo 10 points kung aduna ka mo'y 10 to 8 answers in complete sentence and correct punctuation mark. 8 points kung aduna ka mo'y 6 to 7 answers nga complete sentence o no punctuation marks. 8 points kung aduna ka mo'y 4 to 5 answers nga long phrases o no punctuation marks. 5 points kung aduna ka mo'y 2 to 3 answers with short phrases with no punctuation marks. Daghan kaayong salamat mga bata sa pag-uban kanato ni inyong pagsusi kabahin sa mata. Mao kini ang mga answer o tubag sa atong activity. Sa activity A, who am I? Number 1, correct answer, lens. Number 2, optic nerve. 3, cornea. 4, retina. 5, pupil. 6, iris. Susutaa ko na sakto ba ng inyong mga tubag. B, match me up. Number 1, pilok. 2, pupil. 3, sclera. 4, iris. Match me up to number 1, cornea. 2, lens. 3, pupil. 4, iris. 5, retina. And 6, optic nerve. Sa group ni in, dili maayo ug maayo. Ari kita sa maayo.
Number 1, magsulob og sunglasses sa mahayag nga adlaw. Number 2, maggamit og goggles kung maligo. Number 3, mukaon o mapagkaon nga abunda sa vitamina A. Dili maayo. Number 1, magbasa sa ngit-ngit ng lugar. Number 2, magtan-aw nga duol kaayo sa TV. Number 3, luguron ang mata kung adunay kuling. Ug card sa assessment. Naari ang mauni kini ang mga answer. Number 1, mga parte sa mata. Column 1, cornea, pupil, lens, retina, optic nerve, sclera, pilok. Bahala na kamo ang maglista sa first column. Sa ikaduhang column, kapuslanan sa mga parte sa mata. Cornea, bildo nga tabon sa mata. Pupil, lungag nga agianan sa kahayag. Lens, mo focus sa imahe ngadto sa retina. Retina, screen diin ang mata nga nakita. Diin, screen, retina, usbon ako, retina, screen diin ang imahe nga nakita na focus. O optic nerve, ugat nga nagdala sa mensahe paingon sa utok aron mo ila sa imahe nga nakita. Mga pamaagi sa pag-atiman sa mata. Mukaon o pagkaon nga abunda sa vitamina A. Magsulot og sunglasses konting init. Magbasa sa hayag nga lugar ug ipahulay ang mata kung magbasa og dugay. Daghan kayong salamat mga bata. Ug kini dinhi nato gikuha ang atong leksyon karon. Keep up the work and good job. Great job. Job well done.